Abi mo igsoon ang taong mapasalamaton o kanagadaig sa Dios man ang taong malipayon, mga kaibigan ko. Abi ni mo ning kalibutan, ang pinaka-importante din ka nang malipayon ta. Kabisag maimo ang tanan kung wa kay kalipay igsoon, wa gyapon ka na inungdan. No? Mahimong wa hinungdan ang tanan kung dili ka malipayon. Mabitaw nga balag pobre, pero kung malipayon para nako dato ka. Kung malipayon, unsa man nimo nang bahandi, unsa imong sakyanan kung di ka malipayon, mga kaibigan ko. Si David, isip usa ka hari, nanginabuhi siyang malipayon, mga kaibigan ko. Sa walay katapusan. Ang Dios igsoon ang ayan daygon simbawon o pasidunggan. Usay sa atong kinabuhi makaingon ta nga murag bugat ang pagpasalamat sa Dios igsoon. Kay usay manggod ang atong mentalidad nagtan-aw lang ta sa material nga butang. Daghang panalangin ang gihatag sa Dios kana kanimo. Usa ni ana kining kinabuhi nga anak kanato. Og daghang pa mga espirituhong panalangin sumala diya sa libro sa Epeso. Nga pasalamati ang Dios sa mga panalangin o katong panalangin mga espirituhanong panalangin o usa sa mga espirituhanong panalangin igsoon mao ang kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan. Mao ginaw sa kabutang igsoon nga dapat nimo pasalamatan ng Dios. So ayaw tan-awa ang material nga butang kung wa man na maabot ka na kanimo, ay importante igsoon nga gitagbaw ka sa Dios sa mga espirituhanong butang sa ama siyang balaang presensya, mga kaibigan ko. So, ang atong pagdaig sa Dios igsoon dapat dili seasonal. Kung mingon tag seasonal, di lang panahon igsoon sa ting harvest. Dili panahon sa ting sweldo. Dili lang sa panahon nga nindot ang palibot. Apan sa tanang panahon. Og hangtod kita anay kinabuhi igsoon. Padayon ta mga dahig nga to sa Dios. Og gani bisan luyos ang kamatayon, ang atong trabaho malangyod ang pagdaig sa Ginoo. May kundi nga dalaygon ka o Diyos sa katapusan. No, ang iyang mapagpakanindot sa usa ka amahan igsoon nga magampo para sa iyang anak. I don't know kung pila ka natong mga amahan na nagampo para sa atong anak. Kanang atong ampugan ni Ginoo, himo akong anak nga magmatinumanon. Ako ninaot nga kanang ang imong tingwa sa pagdaig sa Dios magapadayon ka na siya. O kanunay gyud kang mangandoy nga makaday kaniya.